few moments later. Tatay Djgong, wag ginatudamhan. Tiguwang na jud kay ta, pero ikaw, kusgan lang gyapon kay kusgan papapapapap. Pabato ng silusa kay ayaw Alam nagsilusilos. kay chicks boy ka. Kanang mga kuan-kuan wala na sila nako. Basta ikaw ragad ako hangtod sa kahangturan o pag-uban ta hangtod sa kahangturan. Kini natapos ang ato sa lidangan ng uliwan. Ang Sugilanon sa Lablayf ni Tatay Djgong. Tagsulat River Radio o kitalit sa River Radio on YT. Directed by River Radio.